maingon sila diri sa paggawas na nila na ilhan dayon si Jesus sa mga tao. When we acknowledge Jesus, when we acknowledge the divine power of God sa atong kinabuhi, God can work wonders in us. But how can we recognize, how can we acknowledge God sa atong kinabuhi? It is only by our faith. Sa atong pagtuo ngadto kaniya nga maoy gipakita sa mga katawhan didto sa ilang pagdunggo sa Genesaret. Acknowledgement of Jesus' divine power. Ikaduha, ang acceptance. Acceptance na sila nga mga katawhan nang ginahanglan og kaayuhan, nang ginahanglan sila nga matambal sila gikan sa ilang magkalain-lain nga mga kasakitan, magkalain-lain nga mga balatian sa ilang lawas o sa ilang kalag. Kita gihapon mga igsuon, if we want to be healed from all our pains, gikan sa atong mga balatian, be it physical or spiritual, kinahanglan nga ato sa dawaton. We should accept always that we are weak, that we are sick, that we have illnesses, that we have spiritual struggles sa atong kinabuhi. We have to accept that we can do nothing apart from the Lord. That's acceptance. Ang ikatulo, maigsuon, mao ang ilang appeal and actions. Appeal. Ato makita nga sa Ebanghelyo, nagpakiluoy sila kang Hesus, nangiliyupo sila kang Hesus nga tambalon kaning mga masakiton nga ilang gipangdala ngadto kang Hesus. It's an appeal through their prayer. Kinahanglan gihapon no nga kita bisa naka-accept na kita sa atong sakit, naka-acknowledge na kita sa atong Dios nga gamhanan siya. Karon ang importante pod nga mo-appeal kita. Let us pray to God. Mangiliyo po kita, magmakiluoy kita ngadto sa Dios nga tambalon kita ug appeal ni anang sa atong pag-ampo diha pod ang atong pagpakita sa atong aksyon. Kinahanglan nga kita gihapon we should take effort nga ato buhaton pod ang ato kinahanglan, ang ato angay nga buhaton in order for us to cooperate with the grace of God nga matambal kita sa atong mga balatian. Mga igsoon ko diha kang Kristo, Jesus is always an instrument for us of healing and unity. Diha sa iyang pag-abot dito sa mga balangay, dito sa mga lugar nga iyang giadtuan, ato makita nga ang mga katawhan nagkahiusa pagduol kaniya aron sila iyang tambalon, aron sila makabati sa maayong balita. Sanglit diha sa atong kinabuhi mga igsuon, let us always ask God to dwell always in our life. Nga aron gihapon kita nga iyang mga disipulo, mamahimo gihapong instrumento sa atong pagkahiusa, mamahimo gihapong instrumento sa pagpakita sa dakong gugma sa atong Dios ngadto sa atong isig kaingon. Amen. Palihog man